Attention! Serious, sir! Karon, yan na naman ta dire. Sugdan na tong dula. Ang dula nga, red light o green light. Kinsay maglaban na yan na premium checks. Pero aduna. Susah aduna? Ay nasig pangutana na. Gusto kang mag-igo sa tong tinilas di gana. Nasig pangutana. O karon, akong ipahigayon sa inyo ang rule number 1. Kung may na kung green light, mo-forward mo. Kung may na kung green red light, dapat mo pilit mo kay kung di mo pilit, igo mo sa kung tinilas di garan. With that, let the game begin. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Purot naman kung tinilas di garan. Ay, naka-brown ako dyan. Palihog po nito ako kung tinilas di garan. Bay, ikaw ba? Bay, ikaw bay. Ikaw ba? Ikaw rin, ikaw bay. Di lagi ko bay. Manlok na kuman ikaw murag. Murag ilaw lubot. Di nyo ko na bay. Ikaw kay. Manlok ko maigo sa sinilas na digaran bay. Ang may buhato na to ni bay. Tagnaa akong sudan. Kani tagnaan eh. Tagnaa akong sudan bay. Kung makatagna bay, ako'y kuha sa sinilas. Uyap pa na bay. Uyap. Nagbaw sud sa kong ilong. Perting mali agid mo bay. Una, Halang-halang malagi na bay. una with chili. Ikatagan bay. Ikagay kuha rin sa sinilas. Di ko kumukuha bay. Madlok ko makuha bay. Madlok ko maigo ko sa sinilas lagi nga. Bigaran lagi bay. Madlok ko. Saon man to ni bay, huwag magkakatagan. Saan na bay? Sa bagayo na to na eh. Di mo kuha sa tinilas ha. Ako'y mo kuha be. Patay yung maran. Patay yung maran. Karon, kinamatay naman ang tanan. Ako na'y bulahan. Ilabas ang premyo. Yes, boss? Asa naman ang daog? Yes, boss? Huwag may nakadaog. Masulo na ka. Dagan sa taman. Ay, nasingit-singit ka ba na ako? Nakisin na. Tara.
Gege. Ano ba? Kita ako sudah. Uyap. Bay, Uyap, bay. Uyap. Ano wa? Uyap pa na bay. Uyap din na may klaro kay bay. Uyap kinabang klaro kinamos. E problema nga musikero ning lumad na upungan ng plano na Tra. Take. 1, 2, 3. Musikero ning lumad na upungan ng plano na untang mo undang pero karoni pa dayon para ang Bisaya musikaligo pero bugat akong Yes, boss. tanan akong gisungog na kila kami katawa Awa may nakadaog. Masulo na ka. Dagan sa taman. Simple ragatake pero matagbunan ay igo para dili ka Huwag ka. What's up, mga kakibig? Thank you for watching, guys. And please like, comment, share, and subscribe. And don't forget, click the notification bell para update kayo sa bago namang videos. And kung sunod, guys, kung gusto niyo magpa-shoutout, butang na ninyo #Kibe and shoutout. Kung karon no, mag-shoutout shoutout ko kay Tirami Vlog. Shoutout sa iyo Lods. Shoutout Lods. Shoutout ko kay Archie Rods. Shoutout sa iyo Lods. Din shoutout pa rin ko ka Bisaya boy. Shoutout sa iyo Lods. Din ka Wandiam Rosale Produso. Shoutout sa iyo bro. Sana all. Shoutout ko kay Gangster ko. Shoutout sa iyo Lods. Og shoutout ko kay Michael Brian Cabarsi. Shoutout sa iyo Lods. Shoutout pa rin ko kay Kwan Garcinis. Jasil Hagunus. Shoutout sa iyo Lods. Og shoutout ko kay Sudamon Mamoy ba? TV. Sorry. Shoutout ko kay Sudamam TV. Shoutout sa iyo Lods. Og shoutout ko kay Rico GR Kamanyan. Shoutout sa iyo Lods. Kini Chicks. Michelle. Shoutout ko kay Michelle Alcuran. Og shoutout ko kay Sibay Vlog. Sibay Vlog. From 2 week ago. From 1 week ago. Og shoutout ko kay Buhay OFW. Shoutout sa iyo te. Te, amping dira sa laing gawas. Amping mo dyan dere. Amping Lods. Og maaro to guys. Thank you sa banan guys. Sana tumaray niyo kami guys. Shoutout kay Comic Zone. Ay. Bye bye. Peace. E problema nga musikero ning lumad na upungan ng plano na untang mo undang pero karoni pa dayon para ang Bisaya musikaligo no na mo ba